mote. Bawo, makakitak baka pigo ba mga mote. Mga mote, magpatungaw. Mote may try. Pare sa lechon. Pare, diri. Pare ha. Taga ikog ko, ani mo, ikog pangin. Basta ang mga talento. Proud ko nga Bisaya nga Dabawenyo. Kaya no natanan, magdong gisagubang. Katawan, gihapon na namit kapalaban. Basta Ako, may tigsunod din mo mo. basta, dili ni mo undang dili matumba. Sa ginatindugan namong lugar, lingwaheng Bisaya. Proud namong ibulgar nga ako. Naman kaya na. Basta dia pa, ubos. Na, ubos. O guys, oh, mas sus marusip tabangan. Kasi buktiin. Pero, ubos. Di apa. O guys, padua dyan na gusto kamuti guys. Naghala nag-among nakitaan. Ganiha ka ingon may di way makitaan. Tara dia. Ba? See? Wow. Guys. Ano? Tara guys. Di naman undang kita guys na. Tara na. Siapa? Siapa dah? Dah. Magko. Paning kamu. Subaja ng kanang kuan. Kini ada ni. Ada ni. Subajun. Kana. Kana kami sunman. Ay, nakapihi. Sige sa dia. Wag balik ni hingkit ng tatay din eh. Apa dia ay? Dalat lah. Kalipo-lipo lagi ito nga. Ako na sa mga A few minutes later. Yes, man! My name is... Kaya di bang guys? Pinahipi guys! Pinahipi skillet guys! At ano ang iladyo kaya di maklaro? May nangihingi, may nalibang. Alat pa siya nga walang kuha. Iti ng dusulti oh. Isa, dua ka buo. Basta Bisaya, di ni basta dili ni mo undang dili ni matumba. Sa ginatugan na mong lugar, lingwaheng Bisaya. Proud na mong ibulgar nga ako Bisaya. Ikaw Bisaya nga kita Bisaya. Proud Bisaya. Bira basta Bisaya. Ano pwede na na? Diretso na sino ko ah. Taon pod. Ay, ginaw ko marusip. Huwag di maadyo ni. Di, ko ano ang punto siya di paak. Ay, na po di ato na. Punuan rato ora. Ito mo, lugjot ali rin, tambok man. Bis, tapay na nga muti nga tungkuan. Di ko lo. Isod na guys, kay murag na, di namin kanaog, di namin kinamuti. Niya, ang ganyan nga bita, di ba ganyan ha? Hala. Basta-basta agam gikuha. Ang sinila sa'yo na kapon. Duulan nag-amukan, duulan ko sa kasako.
May damog ka mo ng sinilas. Oh, wala ay. Guys, kay mulok-lok ko si Ja. Na. Sige, panghag kamote. Mga na lockdown si Ja. Lockdown na si Ja. Sako. Mga. Ewa mo sinilas. Dadi apa mahindok sol siya na? Okay, di na. Kung inauntan na, baca may daghang daan sa ano, si pangha, mano. Ay, igit pa putay nga nagsamo. Mamay na nga isa, nasa mga hatag na nas kuan. Hatag na naman nas langgam. Ang langgam na apo na si Zay kinabuhi nga kinanglan. Na apo si Zay kanon. Nga, naama mo'y kamote. Adyaw na na, ano na. Kamote. Para to guys, ang among banding sa akong ate nga nangamutin eh. Kanya, daghang salamat sa mga viewers. Thank you ninyong tanan. Babu!